Englishero. Ay, teka muna. Mga kagay, again, kita karon do wala nabasa ni Koan, ni Digong kagabi pero kita MECQ sugod karon burag usa ka bulan man din hantod sa tapusan. Wala kasi bana. June 1 to June 15. Okay. MECQ. Okay. So nay mga pipila ka mga establishmento nga murag dili pwede karon. Labi na kaning mga pampering yourselves, wala sana karon ha. Mga indoor na mga kananan wala. Sa man niron na guy burning bawal ang masala ka magderma. Bawal sana ron. Kaya naman ay touching man na. May galing kayo nakabisita pa ko kagahapon. Chay. Siyempre, ang pagkaon napagyapon pero delivery na lang. Walay mga indoor karon na mga restaurant gilimitahan gyapon ang kaning naiuban na mga basta ang atuwa diri kagay burn ani lakang kini sa gobyerno samtang wa pay bakuna kay ulo ka na mga tao ba may na sa mo sa Pilipinas labi na mga taga-gawas kada bitaw nahimo nakalit og mga nahimo na bitaw nga mga citizen bitaw ana mga sama sa Amerika, Canada ngana ba sa mo sa Pilipinas sige lang mo ka lang lockdown. Wagin mo kasabot nga kanang COVID nga. Dapat ang mga tao hatagan sila kagawasan. Akong itubag, akong ginanmayman mo diha mga bay kay nabakunahan naman mo. Kami diri nga wala pa man. Tinood. Ayaw ninyo ikumpara ang Pilipinas. Ang problema ninyo nga diri gasos out pagani ang gobyerno. Although pas kita karon number 1 kita sa Southeast Asia sa implementasyon sa bakuna. Gapangita, gapanlimbaso gid ang gobyerno nga ang katawhang Pilipinon mabakunahan sa dili madugay. Apan samtang wala pa na kagay burn. Ingon ani, kani ako nakita nga psychology sa ato ang mga katawhan. Abi nila nga nanay bakuna niya, pipila pa lang ang nabakunahan, immortal na kita. Tama. Diha na, unya karon, awa ha, magsulob og face mask, naa sa kadalanan ha. Imbis apil ang ilong. Ana. Butan din sa bakba. Di daw sila. Di daw sila kaginhawa. The fact nga naamo diya sa gawas. Bahalag naamo sa inyong panimalay, okay ra na. Kung pipila mo kakamo lang yun. Ana. Pero kung ikaw gani mo gawas, putik-tahi ang imong kaugalingon. Wala man, dugay na. Kapintuig na ang COVID, wa may naunsa nako. Sa imo. Apan ang problema ni sabi ang imo matakdan ang mga vulnerable nga mga katawhan. Katong dali lang matakdan sama sa mga bata, sama sa mga senior. Mobil ka sa gara kaso na itabo kay katong naglakaw ang katong hamtong pag uli sa balay ang naigo ang mama. Labi na maglaag-laag, maabot pag bukid nun na magmotor-motor. Pastilan po ninyo Ang problema na nga to lagi daw kay nagparty-party tapos ang mama taon wala ginigawas. Mamatay gid mo kung di mo kalaag. Pag abot, mao na. Ang atong tagaan og prioridad ani kato sa mga trabahante. Ana, katong mo gawas, katong mga importante ang mga lakaw. Pero kaning MECQ karon murag luoy ang mga isang kahig isang tuka ni karong kagahi art. Mabitaw kagabi nga gahi burn. Kinahanglan no panawagan nato sa mga lokal nga gobyerno. Imposible man kaayo. Ani man na siya. Inyo nakita oy gakataas ang kaso. Example sa Cagayan de Oro. Ayaw nagkaroon pa mo mag-andam og pang-ayuda sa katawhan. Trabaho ninyo kana nga ampingan ninyo ang katawhan. Ilabi na katong mga anaa ubos ang sa katilingban. Besides, first time man ang Cagayan de Oro nga nag-stricto sa kwarentina kuna lockdown. So, wa pa may sukad na pabaya nakahatag og maayuda sukad ang lokal nga gobyerno kanang sama sa kanang mga ormok sama anang mga sa gimba nga isiya nga ang tag-usa kada panimalay tag-usa ka sako. Manginana ba? Sama sa Tagum City. Manginana ba? Davao City nang hatag yun balay-balay sinako. Nakay na dungan sa Cagayan de Oro ang gitagaan og sinako ang mga panimalay nga makagayanon. Na ambot lang wa man kaabot sa ako dito. Ayaw na ta apila bro. Ayaw na ta apila kay mabuhi man ta. Naman ko'y tinanong diya nga mga
namakoy tinanon biya nga mga alugbati. Talong. Nakoy ka lang. Okra. Nakoy okra. Napuntay din ka ng talong. Naatay ka ng luya. Naatay ka munggay. Ha? Unya, napuntay, ang atong piston, wala na tao nagkuy, sukad nga itong nagkapintuig na, o nagbutang-butang ito, itong ang ginamit tilapia, medyo pwede na po pang sagpa, manginana, o. Ay na, kay, nangita man tayo mga pamaagi, bisag, di mo kinahanglan nga unsa ka, Ay, dili. Tama na. Nakaremember na day ko na aday. Uy, tag 5 ka kilo nga bugas. tulo lang ito sa uban. Og usa ka manok. Tama. Kinahanglan ba? Oo, tama na Ang uban. Nganong nahimo man na sa uban, nga tag-usa ka sako ang mga katawhan. Una tong mga katong vulnerable gid nga sektor. Yun ana, kay kana mga nay kwarta diha sama ni Bertie Bitok-Bitok, wa man na kinahanglan og kana mga ayuda. Oy. Ang kinahanglan ni Bernie Bitok-Bitok pambayad sa iyang loan. Kaya kanang bugas nga pangatag siya di man na makabayad sa iyang loan. Nagnoray sa man sa ko karon. So ang point nato diri ayaw ina karon pa ang for example pananglitan no, specifically Cagayan de Oro karon pa mo mag-andam. Kaya pa mo magkarakara. Di ba? Mao bitaw ako ingon nga hawd kay ta sa Facebook ngayon oy kamo pagbantay mo diha. Ana mga katawhan disiplina ana di man nimo pwede ana kung wala kay stricto for the implementation on the ground. Moya kong gi-expect karong adlaw nga mag-expect ko nga naay mga kapulisan na magmedyo mamadlong karong mga panahon na. Mo na akong gi-expect. Karon kay buntag man tapos nag-ulan pa bulo pa ko'y nakita noon basi nangandam pa. Ha? So dapat natin makita ro nga mamadlong aning na mga basig na napoy mga jeep ana. Panawagan lang nato ni labi na to mga driver, mga mawal ang trabaho. Kanang karon pugong sa money, this is not about the time to earn. This is the time to survive. Tama. So makalapas lang ang pamilya, no, mga yanong pamilya sa duwa ka semana. Okay na kaya na siya. Ya kabalo ka, gay Bern. Kung ako'y politiko karon, unya sunod tuig eleksyon na, magpakitang gilas ko karong pandemya oy. Mao ni nga panahon nga mapakitang gilas na. Magpakitang gilas ko oy. Ayaw lang mo diya sa Facebook, Santa Maria Elementary School. Tama. Mao na ni, tama ka Kagayard. Mao na ni nga panahon nga pakitang gilas ka. Pero ang problema ba po Kagayard, mo man pud daw ni ato lang niya kay kita raman do ha. Mo man pud daw ni nga panahon gol na mo nang tigpugong sad kay ang budget ba kay dolo sa eleksyon. Ang istorya diha, pangutan ang mga taxi driver ha, kada mga PG driver, kada mga istorya sila ha, na manggitapok po nga walay face mask ha. Mao ni ang panahon sa pundo magpugong aron dunay makumpong. Kana. Istorya na nila. Mao na istorya nila. Mao na tingpugong po daw karon sa budget. Kay kabalo na ka eleksyon na pod. Oy, siyempre katong gusto ga bike diha. Actually pwede pagyapon ng biking, walking, pero within dirira ka sa dol-dol ra sa inyong subdivision. Para nato ba tabang nato. Una-una sa gud nato ang mga doktor nato, mga nurses, frontliners, mga hiyala, mga taga-ospital. Example ha, dunay taga-opol nag-text nako. Kagabi lang. Kagabi, human ko nag-post ha. Ingon dahil sila nga kagahi art, may ragyod ni. Unta, maapil ka rin inibisan diri sa Opol. Nga naman, puno na ang among isolation centers. Perte. Di lang kung puno. Kung ikaw matakdan karon asa man ka ibutang sa basurahan. Correct. Unya, kinsa may gadala ni ini ang career, kasagaran katong gagawas. Ana, wabay lain, abota na wabay lain daw saan nga mapugan ang virus. Una, di makita ang kontra. So ang ato ani mawala sa pagpugong. So sama to giingon ni Attorney Hamilton Cuevas. Good morning dia nimo attorney sa Pumilik ha. MECQ plus disiplina mao ang gikinahanglan ta. Ana kay kabalo ka pwede man ta nga magluag-luag lang. Pero kung kumpiyansa ka itang tanan na ay mag-birthday, ana na ay mga kumbira, na ay sikretong magpista, naapay magsuroy-suroy mo agto lang sa mga lugar sa turista. Actually, muna problema diya kagay art kay for example, para sa mga subdivision. Tapos na mag-report sa mga BOD nga, sir, nalagi mo rin nagparty diyan nga balay, sir. Ana, so siyempre, atuan dayon sa security guard or patrol sa BOD. Awayon pa ka, ignon pa naman. Masuko. Ayaw mo pagbuot kay amo maning balay, amo
Ay mo kabala ka kung magsakit may kami-kami naman po di man po mo maapil. Pandamay nga Di na tubag. tinuod, di na tinuod. Di na tinuod. Pandamay nga tubag ka na. Dili lang daan sa mua, ha? Dili lang daan sa kaning among gipuy-an, ha? Pila na ka mga silingan namo. Gipanguha ni sila og mga kuan. Gipanguha ni sila og mga kanang break, no? Sa mga barangay health workers nato, gipanguha na. Ngano man, asa natakdan, ha? Naa sa mga trabahoan. Tinuod, tanan gyud sa trabahoan, mo ginay problema diya. So again, so basig wa pa mo kabalo o igna lang sa inyong mga relatives diha, magpuyo lang sa ata sa balay. Kay kita karon MECQ duha ka semana. Hantod kini sa pizza 15 para lang pud makaginhawa lang pud ta. Kung dili maubos ang mga kaso ini nga 2 weeks. Tinuod. Ang ato lang ani pugong sa lagi tabay, ang ato basanalay. Pugong lang sa gyud. Dila magkutoy ang atong tiyan. Dali makaon gamay mo na nga panawagan ako sa gobyerno. Ayaw in town ninyo pasagdi ang mga tao ilabi na to mga way kapalit og pagkaon. O sa tanang mga politiko, mo na ning panahon nga magpakitang gilas. Mao na ning Kung ako'y panahon. politiko ron, nanak ko sa pwesto niya magpa-elect day ko, magpa-re-elect ko. Jesus! Kani oy, pakitang gilas. Ay na mo na sa Facebook. Sige lang mo posing Facebook mga. Mala mo. Si. Ano